Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na! Promise! Huwag ka matouch. Smile. What a comment? Happy lang ko. Oh, okay. Ay, tuod di ay. Asa man siya karon? Okay na rin sila si tatay og nanay nga mobisita mo sa amo in exam break. Oh, Unsa man to? unsa to? OMG! Naasa luyo. Tanaw na to. Ay, Karen! Kulit mo! Ay, kulit mo! Ay, dali! Ali! Kulit mo! Kunti, marag na bali. Karen? Asa na pita? Katugong likod sa computer room. Di ba na yung mga gubak nga mga chairs o tables dito? Dito sila? Dito! Dito na bulasot ang tiil ni Karen. Nagkunsam sa dito? Huwag sila pelukan. Pero, dudam ni Sheila nga naminaw to sila na mo. Or, ilaming videohan or whatever. Ganong saga? Well, according to my Maritian instinct, Taba. Unsa to? Maritian instinct. Sa akong pagka-Maritis ba? As soon as Maritian instinct ko Basta, mo ni kong theory do. Oh, Nakitaan mi nila nga nagkuyog. unya? Kami ni Sheila ba? Unya, ilaming gisundan. O, mauro man to ang place nga di na mo sila makita. So, dito silang nipis to. O gusto silang makadungog unsay among gipanagsultihan. Mao nga, nagpaduol gud sila. Labi ni Karen. O tingali, gusto mi niyang videohan aron doon na sila ebidensya nga ikapakita nimo. Pero malas na sila. Kay, wap sila angay ikapakita nimo. Kaya nga mong gisgutan ni Sheila. Mao man nga tong plano nga bubisita sa ila. O gabi mo, Oh, nisugod yung parents. tinuod ka? Yes. Yes! Amo na. Tingali ni react si Karen siyang nadungog ug nilihok siya ug mao to. Paksit. Nabulasot. Ha, mao na. End of the story. Believe ba na ko ni mo do? May pa mag-writer ka do. O di ba? Mag-detective ka. Aw, nigunaon na sa bitaw ko na. Pero good do. Ah, Gusto na kayo ang atong pagbisita silang province sa Sheila. Uy! aw, kumauna. Yes! O niya, pila tong halin sa mga plastic bottles. 335. Pila rito ka kilo di ay? 16.75. Kadaghan adto. Wala dito kaabot og 20 kilos. Wa, uy. Pila rin kilo. 20. Pero tayo paragod. Ngano makapakaon lagi ka sa mga stray cats? Doon naman say times good nga moabot og almost 1,000 akong halin. Pero most of the time, ako na lang punan. Ato na ta na. Aw, mo kuyog pagyapon mo na ako mamalit og cat food? Sure. Ako na lang i-add para palit sa cat food. Yay! Thank you! Puno sa doy. Ha? Puno ba? Next time na. Sige na. Mamalit na ta. Lingawas mga iring, uy. Babe, Ah, pwede? pwede, onsa. Pwede magsolicit lang ta para cat food? Para di na kakapuyo ng panguliktang mga plastic bottles ba? Double purpose lagi ng ako. Para ma-recycle ang mga plastic o para feeding sa mga miming. Nalimot man ni siya, uy. Ay, ore no. Nalimot man ko. Gisuwayan yun ako siya convinced to, pero di gid lang siya. Mo ba? Do. Ano man? Di ko lagi na pobre si Sheila. Klaro na kayo eh. Lagi. Duda na bitaw ko. Imagine,
sige rin siya puno para sa iyang ipakaon sa mga iring. Gasto di siya anak kung pobre siya. Tempo do. Sakto juga do. Ah. Dili gyud na pobre si Sheila. And Laki! what if doon ako ebidensya nga poor gid siya? Oo. Marites ay. Karen, imo mingi stock? Stock ka man bayhan now. Whatever. Ang importante nga doon ako ebidensya nga poor siya. Asa man bi? Dahil para ko na. So what? Kung pobre siya. Unsa may problema nimo? Nangayo siya nimo? Oh, Ay, kapuya nimo eh. Boom! Heh! Do! What ako'y? Do! Do! Mo yung ebidensya, do. Yang gi-record ang pagtubag ni Sheila sa iyang nanay. Pero, mao na to nga part ang iyang na-record. Nga nigon si Sheila nga, dili ko ng problema ang iyang pagkaon, kay naaram siya halin sa mga plastic bottles nga iyang makulikta. Unsa siya problema niya do? Kung problema ganin si Sheila. Anong gugusab Ito ko siya. Ay, Ang iya lang tingaling point do, nga namakak si Sheila. sa muka yun ang bayhan na eh. Aw, ibubugin na ni mo gud. Maong anytime nga makaguba ni Sheila, iyang buhat. Bantal yun ang bayhanan ako lagi. Huh? Nakikiplano do? Basta ha, nag-study na ka ha? Oo lagi, ako pa. Ni-decrease na ba ito imong grade sa philosophy pag midterm? Okay. Kaniha, ako nang i-promise ni mo. Nig-finals, labuan ka. Okay ra, may problema. Oh, si Karen. Hey, unsay, Maguldingas lang ta. pero, huy! bullshit. Nag-holding hands sila. O gihagkan pag ni Carlo ang kamot sa bruha. Kaiyura ng papayhan na. Ngunit o basura, o yung gihagkan ang iyang kamot. Asa naman gibutan ni Carlo ang utok? Mas ganahan siya ng babayhana nga baho kaysa na ako nga humot. Huh, he's crazy. Hoy, buhi akong kamot ba? Daghang tao, Sige lang, good. Hindi man ito makakautarong ni mo, uy. Ay, sorry. Sige. Ungit na lang ka. Carlo ba? OA na kayo ta, ha? Di man, good. Hindi good town. Ay mo palabi kay na ay kakuya punas kasina. Ha? Let's go, girls! Imo gideng gitoyo. Grabe kaayo ka. Wakay kaluoy. Na-hurt na lang hinuon to siya. Ay na, bahala to siya eh. Sige na. Taro nagkaon diha. Oh, si Carlo. Wa gid ko masayo pag anis library. Wa ko mag-expect na naasap siya. Pero, tingalig na asad si Sheila. So what? Humutri ba kayo ko karon? Hi, Carlo. Oh, Ikaw na? unsi tanaw nimo? Share the table, ha? Pwede na mo sulohon. Mulakaw na sa ko. Hey, wait! Nga nang magad ka? Nga nang balik kayo makanak kung humot man kaayo ko. Mas ganahan ka itong basurera? O sabi akong buhaton para ganahan ka na ako. Pamasura sad. Oh! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!